Ito yung baha dari. Kusog kay ulan ganihan. Dah, natumba na kung tanan. Silingan mo. Jote naman. Ligid baha jud diri. Mali kay taas-taas diri sa Ugos. Terus baha kay diri guys. Saan nalagay plastic? Ay. Terus baha. Hindi guys, oh, nagbaha yun yung amuan diri. Kusog-kusog sa to ganihang kadlaw ng ulan. Oo na jud ni. Buya siya ang motor. Oh. Ang tag-iyaan na natog pa. Namumul lang to ng motor. Ari kanta sa tong obos. Naog daw ta diri sa obos. Mo ani so diri ang tubig. Nilutaw na ang kuan. Nilutaw ng galon. Uy. Kalalong ba? Sabi niya mo diri. Alam kayo ni Soja. Si ano ni diri. Sabi good siya ka. Mia. Habo-habo mi ani. Daga na ang galon. Mia. Harita sa gawas guys. Pero ang taon baan ni amo ang gawas guys. Nabaha. Akong tanong sanitar ko guys. Nabaha. Nagawas ang mga sagbot. Basa siya yung motor. Alin kalusot ditong tubig. Muni amo ang lugar diri guys. Bahaanan gud kay kumag-uwan. Ang kuyo diri bagyo. Kay malapawan man siya. Ang tapitas daw. Latay ng taga. Hi guys.
66. Kuya! Ano silingan yung taon? Baha. Mas lawom sa dito sa likod. Hunog siya oh. Pero gamay ra no. Uram sa dagat guys. Baha na sad. Oo na kita kalakaw ani guys kay. Kita mo taak aning porte manghugawa. Baha jud. Saan kalaw madada kita? Taga tuhod ya dong? Lalam-lalam gud ay dapita. Lam-lam jud dong no. Ano choice? Mataak lang tao sa tubig. Ay. Hugawas tubig oh. Grabe dahil ang mga dre guys. Lalong. Tidak mga no choice, mataak na lang. Busy. Pag-chutin ito ano. Nice din yan. Kaha, nanggawas mga hukaw. Sudla na ila dati Rose. Tanawa guys. Gamay nila kuwang guys, pero nasudla na na di ila. Gamay na lagi kain. Mga nag 1 inch ako. Kulang na lang, sold na dyan siya.
Nagsug na siya. Basta padulong gani siya dito guys ang tubig. O dako pa ni siya pero kung magsug na gani siya padong ni dito. Padong na ni sa siya muhunas. Padong pa man ni siya dito dako pa ni siya. Oh, dili. Sana oras na? Alas 6:36. Prepare sa ta. Guys. Satu. Pagkas taas. Kung mga tanong ito nangka gani bunga na buwak na guys oh. Akong watermelon yung kuha na siya na buwak. Imris Mia ulan man ato sikat niya so on man na siya kanang pan na may muso diri guys kanang mobile Japan. Ako tuba-tuba diri o dako na akong tuba-tuba. Tambal pa na 4 PM. Laos na gini akong bayabas. Atras ang kasikon. Baga pa biyang dagko. Baga pa yung dagko guys. Sige guys, prepare na ko. Thanks for watching.